Yes, what's up mga igala? Another video na sab. Welcome to my vlog. Welcome to my channel. Hello, nag-English na siya. Another video na sad nga mga igala pero muhatag og lingaw ninyo. Siyempre atod kaninyo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy, yours truly, B-Boy Bugoy. Ang mupapas ug muagtang sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dugan. Pak. Ubay-ubay na dyan tamay ka na no, ani subscribe nya. If ikaw bago pa nga nitanaw ning amuang channel, don't forget to subscribe. Pinaka-importante mga gala, diri dapit subscribe and click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos nga ako i-upload, mga makalingaw o siya klaro pero matag og kalipay sa inyo. So karon may gala no, wala tay klase kansin ay tao sa kuloyo. Wa kayo papaklarog na may tao sa kuloy. Ambot lang if nakakita mo nga tay tao sa kuloy. Anyway, karon mga igala no, mas content sa tong vlog kay manato this is vlog. Ako ra ipap aba unsa ni nga number sa vlog kay limtanon man ta. Ikalimtan man ganita niya. Anyway, karon mga igala no kay ang uban kay as we can see sa YouTube no kay sikat kayo ang Omegle masiguro nang app nga mang-prank sila og kanang kuan ilang tawagan no. So karon kay ang ato ang tawagan kay dili man ta ako wala man tay app na. So ang atong button karon mga igala manawag ta mang-prank call ta diri sa atong friends sa Facebook. So tan-aw na to kung sa ilang reaction na ni. Nya atumutan. Ato lang interviewon gud para wala sa kalaay lang jud mga igala kay taas kay mong klase alas 4 pa ang amo ang klase. So mamili ta diri mga igala no kanang nag-online kay Yes mga igala magsugod na ta sa tuwag rangkon pag video call. So pag English ta ginagmay kay merang duha dire siya rin nakaibawo siya rin giulood sa kong mga gipang storya. So daghan ta og load karon mga igala no. Thank you so much guys sa sponsor ang pinakahinay nga telecom sa Cebu. Sponsor ko mo niya gikan. Daghang salamat sa oh my god. Siya ibalhin dayon mamili ta direk ato ang ifrang Gisami Orias all the way from studied at Visayas State University VSU Villaba Campus Villaba Leyte. May tag yan ito bagon mga igala no kay may tag maaninag ni siya sa tong profile ba para ganahan po ni siya tubag sa ato ang tawag karon. Yes, ala yan lagi tubag. Hi. Hi ma'am. Ala pareha mi og kon. Pareha mi og t-shirt. Hi. Welcome to my Ha? Makasabot ka og Bisaya, ma'am? Litik? Yes! Bisaya ka? So, hinay dyan yung signal mga igala, no? Nya, ato lang sabto, no? Kay bisag kuan. Hello! Bisaya ko! Hello! Nangita dyan siya sa iyang angle mga igala. So, chicks kayo siya, no, ha? Baba? Yes. Asa day karon? Tag-asa day kamis. Wait, okay, Roy? Tut. So, kada ako lay pa ibaw, no, kay live ta karon day no sa ABS-CBN. Joke. Bitoy, dami ta karon
Kayo ka. Dabi Tata Karos, Itbulaga. Kayo ka. Yes! So, kwan? Follower ko nimo. Yes, ang follower niya to may gala, no? So, Follower ko nimo. oh yes, ano, follower. Iya gigyaw sa busab, follower ko to. So, usa na siya sa, ano, sa dailad. Kuan? Oo, sayod. Ala. Dugay kay mabuto siya gala, may signal. Uy. So, kano party sa vlog man, then mangutana ra tagag may pangutana. Mo interview ra ko sa imo ha. Oh. Oh. Gamay ra niya tong interview karon no. Naman. Gamay ra niya tong interview mo, last ra ni siya og usa ka adlaw. Kaya ra? Naunsa man ni siya iyo. Ano, gipaduol niya. Iyan ning ipakita og unsa kataas og unsa kaanyag ang iyang nawong manghigala. Oh. Ala, oy. Oh. Puti kayo siya. Unsay kuan kanang mangutana ko miss kanang unsay sekreto nganong pirti minimo pagkaputi ah. Nahayagan ra, oy. Naiyagan ako to. Ako lang, ipirti man akong hayaga dire. Mura naman kong padungkwaon sa Ginoo nga nung di man ko puti. Be. Ngek. Six, Nahayagan ra, oy. ay, dadara, de. Nindo tayo hayag, just litino, kay mo puti, ta. Hala, no? Ala, no, ala, oh. Amot, ani mga babae. Sliteron. Ha? Among sliteron dong. Aw, asa di karon? Among slite karon. Asa, Tapos kuan, Manila eh. wow! So, dapat magtinagalog, data. Na mga sa Manila. Tagalog. Di, Di mo Tagalog to Bisaya man. Bisaya, so, pero nga, purog ara ka sa Manila, magtinagalog ka, no? No? Kung Tagalog akong ka-espraya. Nga, Bisaya gani Bisaya po. na ako'y pangutana, ha? Tubaga akong pangutana. Ansa man na? Una ang pangutana. Tok, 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 tok. Chi. Una ang pangutana. Sama di siya. Layo mo Manila, mga igala no niya. Ang signal, dugay kay maabot dito sa Manila. Musakay pag barkog signal. So anyway, dara ang pangutana, Misa. Dara ang pangutana. Nganong, kung ang mga Tagalog or ang taga Manila, Muari og Cebu, ang mga Cebuano magtinagalog man. Og ang Cebuano mo'y moara nag Manila, ganun ang Cebuano naman po'y magtinagalog. Dili man sila magbinisaya. Sumbot lang, kung sila kaon nila. Naman, uban ka ng tami to. Oh, Uban kay explain na harari. oh, Mapili ang uban. pa-feeling. Pero depende sa mas tao po. Uy! Oh, so, Oo, mapiling. ambot lang no, ako kay ba no nga nun jud nga ang kanang ang Cebuano kita may mo adjust permis mga Tagalog. Og sila'y mo ari diri sa Cebu, kita magtinagalog. It was Naman. at this moment that he knew he fucked up. Ano lang yung kanang kuan, magkuan lang. Oh, so Adjust na lang yun ta. og asa to walang yaw nga lugar, mo adjust na lang jud ta. Sa man ako nakita yo sarap ni kamata. Ako. Pawa ko nimo. So, og asa day nga lugar ta mo lang yaw no. Kanang mo adjust kita mo na diha mga igala no. Oy, kamo mo lang yaw mo laing lugar og mo adto mo sa balay sa inyong uyab, adjust na lang jud mo. Ana? Ana? Oo, ugad. Pero ug wa mo uyab, pagpuyo na lang mo sa inyong balay. Ano kasi yung balay mo adjust? Adjust na lang din mo imong pasensya og pinaabot sa imong gugma. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan.
na Mas magkaikat diha do. o bitaw nya hapit na ko palayasa dire. Wala nga siya mong kauban diha do. Ay, ganahan ka mo kuan. Wala nga siya mong kauban diha. Saba kayo eh. Nanglayas na sila gurot. Wala na dire ko kauban diri sa boarding house. Naglayas na sila gurot. Ilangasan siguro si mo ha. Gamay lay kuwang. So, miss, ang bisag na kay ganahan i-shout out no, pwede nimo i-shout out. Imong uyab, future uyab, bana, anak, mama, papa, akungan, kuya, lolo, ati. Yoy. Pa-shout out lang doon sa akong mga pamilya, akong pamilya. Oh, dayon. Sa Arias family, Novela family. Og sa tanang family. In fairness, no, gwapa kay kada. Akong pamilya nyo. Ako mama, papa. Di dala ta di pagmon, di dala ta mag-vlog. Um, Well, hello, welcome. Well, bye-bye. Bye-bye. Mana dito ako showtime. Ah! So mato siya si Gisame Orias, mga igala, all the way from Villaba, Leyte. Taga Leyte to siya. Ito din nato pagsamong-samong. Yeah, mga igala. So, mangita na sa tag lain nga color sa ato ang lain nga color, langita na sa tag lain na to nga i-prank. Yes, so padayon na mga igala no, mamili na sa taglain dire, may tang makakita na po tag na-load. Gato kay bago ko ato nga dagan dito siya load. Ambot lang no, naglibog na jud ko ah. Kani si J ambot unsa ang pagbasa ni ani yang name so ato ni suwayan bisag dami account ni. So if mo tubag mo mga igala, swerte kayo mo kay makadawat mo og usa ka kilo. Wala. So, exam na mo, no? Exam yun din taon na mo karon taon-taon nya wa gid mi magtuon. Nya swerte kay ta mga igala kay ang tao diri sa boarding house nanguli sila swerte kayo ta. Pwede kayo ta maglangas-langas. So pasensya kayo sa atong sit up karon. Wala ba ana ko madugay ning atong ipantawagan mga igala kay mga chicks man kayo ni sila oy. Nicole Valiente. So hinay kayong signal gani ha. Siguro naman to siya sa Manila. Ano ginaway ang signal? Sapa day way signal sa Manila kay. Woo! Ano pagkadugay ba nila manubang mga igala? Ano to mga igala no mo na to ang pagpanawag-tawag, pagsamog-samog sa kinabuhi sa uban. Calling strangers. Mawata kay strangers man. Ayaw nalingaw mo ani nga video. And para sa ganahan magpa-shout out para sa next video ay mo kalimot comment lang sa comment box below ang inyong o ang ganahan nyo ma-shout out nga if ganahan mo nga naipahimo sa kong vlog, please tabangi ko para matagan kog ideas mga uban pa nga atong mahimong content sa atong vlog mga igala. Again, this is B-Boy Bugoy dahil gyapon mga igala ang mupuhatag o kalipay o mupapas sa kasakit sa tagsa-tagsa sa inyong mga dughan. And anan mga videos nga way klaro pero matag og kalingaw ninyo. Syempre diri lamang sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy B-Boy Bugoy. Usbo na ko ang mupapas umuog tayong sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo kumadugan. Daghang salamat sa pag-view nga naabot mo diri sa part sa vlog. Dayon ay shout out sa tamupuhan. Comment sa comment box dili nang takutob. Daghang salamat. Bago pa mo ning vlog, please subscribe, like if ganahan mo ani nga video, and click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos nga klaro pero muhatag og kalingaw ninyo. Dili lang kutob na ko'y kauban ni Nico Munasilio. Okay? Dili lang kutob mga igala. Daghang salamat sa inyong pag-view. Bye bye.